Maayong hapon mga bata. Aniana sab kita para sa ikaunom nga simana sa ikaupat nga markahan para sa atong science sa grade 3. Ako di ay si Teacher Sara Ismakod. Ako ang maguban sa inyo karong hapon na para pagisgutan ang mga natural nga butang sa langit nga makita sa kabuntagon. Andam na ba kamo? Alright, kung andam na, ato hisgutan mga bata. Unsa ang adlaw? Ang adlaw ang pinakahayag nga butang nga makita sa kalangitan sa kabuntagon. Usa kini ka dako nga bula nga kalayo. Alright, ang adlaw usa ka bituon nga adunay kaugalingong kahayag ug kainit. Kini ang pinakaduol nga bituon sa atong planeta. Okay, so kini ang sentro sa atong solar system nga gasubang sa silangan o musalop sa kasagpan. Alright, so mao kana siya ang pasabot sa adlaw, no? Sa pagsusi, idibuho sa activity notebook ang pinakahayag nga butang nga makita sa langit sa kabuntagon. Alright, so sa sulay o gat-oni, idibuho o i-drawing sa inyong notebook ang 5 ka butang nga nanginahanglan og sidlak sa adlaw aron kini mabuhi. So sa hisgutan ta mga bata, unsa ka importante ang adlaw? Alright. So ang lawas sa tawo nanginahanglan og saktong kadaghan sa kainit sa adlaw sa buntag aron matabangan kini sa paghimo og bitamina D nga makatabang sa pagpalig-on ug pagpahimsog sa bukog sa tawo. Ang mga tanom nanginahanglan usab sa siga sa adlaw aron makahimo sa ilang pagkaon pinaagi sa photosynthesis. Kung wala ang kainit sa adlaw, daghan mga tanom ug mga hayop ang mga matay. Sa gawas ng buluhaton mga bata, isulat ang check kung ang mga butang nanginahanglan og adlaw aron mabuhi og X or X kung wala or dili kini nanginahanglan og adlaw. Tan-awan ninyo tarong ang hulagway mga bata, no? Naadiha sa inyong module. Sa pagsusi, isulat sa activity notebook ang mga butang nga nanginahanglan og sidlak sa adlaw. Alright. So sa sulay ug kat-uni, gamit ang imong tudlo. So ato gamiton atong tudlo, no? Subaya ang mga buak nga linya base sa direksyon sa arrow para makumpleto ang pagtuyok sa kalibutan sa adlaw. So adunay hulagway diha mga bata, no? Subaya lang ang arrow. Alright, so sa hisgutan ta, ang kalibutan gatuyok sa kaugalingong aksis sulod sa 24 ka oras. Sa pagtuyok sa kalibutan sa aksis, katunga lang ang maigo sa kahayag sa adlaw. Katunga niini dili madanagan sa sidlak sa adlaw. Mauna ang hinungdan nga ang katunga sa kalibutan gabii, ang katunga sa kalibutan buntag. Alright, sa gawas ng buluhaton, isulat sa activity notebook ang saktong tubag nga makita sa kahon. Adunay tulo ka pangutana diha mga bata. Ang tubag dana naara diha makita sa kahon. Pili ilang ang sakto nga tubag. Sa pagsusi, nganong naamay buntag o gabi? Alright, so ato to gisgutan kaganihang, no? Na dili tanan makita sa adlaw ang kalibutan. Alright. Sa sulay ug kat-uni, i-drawing sa activity notebook ang panganod nga inyong makita sa langit karong adlaw. So tan-awan ninyo ang kalangitan. Unsa inyong makita diha nga panganod inyong idibuho. Hisgutan ta mga bata, ang panganod puti nga gagapas-gapas nga galutaw sa langit. Naglangkop kini sa milyong gagmay nga mga tinulo sa tubig. Ang sidlak sa adlaw nga nakaigo niini nga gagmay nga tinulo sa tubig nga anaa sa panganod nga atong makita nga
naglutaw-lutaw sa kalangitan sa panahon sa kabuntagon. Sa gawas ng buluhaton, isulat ang litrang P kung ang pahayag nagulagway sa panganod ug litrang D kung dili. Sa pagsusi, unsa ang natural nga butang nga gagapas-gapas nga galutaw sa kawanahang sa kabuntagon. Sa sulay ug kat-uni, ang panganod adunay lahi-lahi nga hitsura o kadakon. Atong hisgutan ang upat ka klase nga mga panganod. So, unsa na sila? Una, ang gitawag nga cirrus clouds or cirrus nga panganod. Nipis kini sama sa balahibo sa manok. Kini maporma sa taas nga dapit sa langit ug nagpaila sa maayo nga panahon. Alright, so ang ikaduha ang gitawag nga cumulus clouds or cumulus nga panganod. Alright, mao kini siya ang panganod nga kung tan-awon sama sa bulang nga gagapas-gapas nagpaila usab sa maayo nga panahon. Ang ikatulo ang gitawag nga stratus clouds. Mao kini siya ang panganod nga patag ug baga. Okay, makita siya sa ubos dapit nga kasagaraan nga nagatabon sa langit. Alright, so nagpaila sa umaabot nga ulan. So unsa ang ikaupat? Mao kini siya ang panganod nga nimbus clouds or panganod nga nimbus. Baga ug itumon ang kolor. Pasabot nga hapit na muulan. Right, usahay gitawag kini nga panganod sa ulan. Sa gawas ng buluhaton mga bata, adunay upat ka mga pangutana diha. Pili ilang ang sakto nga panganod. Ana sa kahon ang panganod no, isulat ninyo sa inyong activity notebook. Alright, so sa buhata kini isulat ang litrang E kung ang tudling pulong nagulagway sa adlaw, litrang P kung ang tudling pulong nagulagway sa panganod. Alright, sa inyong activity notebook isulat gyapon. Pagkahuman, isulat sa activity notebook ang litra sa insaktong tubag. Alright. Sa pagtantya, 5 lang kapangutan ng mga bata, no? Pili ilang ang saktong litra o isulat sa inyong activity notebook. Alright. So, nasabtan ba mga bata? So, diha ra ko kutog mga bata. Daghan salamat sa pagpaminaw. Amping. Bye-bye.